So atong hisgutan karon Naglikay sa obligasyon or nahadlok or napulan. Unsa correct ba Jane? Correct ba Ate Jane? So karon atong paminahon ang ikasulti ni Ate Jane karon no nga ikadugang o ipaabli sa huna-huna sa atong letter sender karon ning kahaponon. Okay, salamat at kulbaan man pud kulbaan man pud tani no. Kanang maglisod ta pag ingon pa makarelate ta oo pero maglisod ta pag explain or pagtugkad kay wala pa man tay kaugalingon nga experience since kuan ra man lagi ta kanang single single parenting. Murag baguhay pa ta nakakuano nakaingon pa naka partner og taod-taod. So para sa ako siguro ambot kong matawag maghapon nga bias pero para sa ako sa akong observation and sa akong experience mismo sa akong ginikana nag-agi man pod mi sa among pamilya og ingana no nga madumduman gyud nako ng mga promises sa panahon sa kasal, di ba? For better or for worse. Yes, in sickness. Yes, and in health. Till death do us part. In sickness and in health, for better or for worse, till death do us part. Pero nasakit ra og gamay ning layas naman. Asa naman tong mga promises. So unsahay makaingon ta nga siguro tinuod ng mga linyahan no nga promises are made just to be broken or unsa ba na. Pero para sa ako di gyud nimo ingon mailimod sa kadaghanan no sa katibuk-an nga naagi mga tawo nga maayo ra nga mobuhi og istorya pero dili kaya nga mobarog sa kung unsa ilang gibuhian. So para sa ako kung naay ing-ana nga mga instances nga kung kanus mas nagkinahanglan ka sa iyang pag-atiman sa iyang suporta sa iyang tabang maupahinuoy iyang iyang ikawala para sa ako dili siguro ingon nga ikaw ang may diferensya kung pananglitan ikaw ang gibiyaan nga nagkinahanglan ka unless siguro no wala ko nag-ingon nga totally nga i-blame na to tong ning layas unless siguro kung kapila na kagimaymayan kapila na kagibalik-balikan og tambag nga dili kana abang para sa mga bisyo bitaw Ate Will. Yes. Kung balik-balik na lang ang pagpahinumdum sa imuha pero wala gihapon ka naminaw og panahon nga nibati na ka sa unsa magipanhinumdum sa imuha. So ang pagtalikod siguro murag usa sa pagpa-realize sa imuha nga ingon ba dangat natang ning abot na no ang atong gitapikan nga imurang gibaliwala pero kung ing-ani nga kahintang sa atong letter sender nga nanarbaho siya and kinsa ba mangandoy nga ma-stroke or masakit di ba yes, sudden ra na so kanang kuan pit luoy ka siya kanang hunahon nato sa iyang kahimtang. Yes, oo. Sa kuan nga stroke siguro daghay, di ba? Daghay ingon pa kanang posible nga hinungdan nga nung na stroke na ay uban sa pabaya sa pagkaon, ay uban sobraan kahago, wala nay pahulay sa lawas no sa kaugalingon. So, makuha na to nga kanang ing-ana nga klase nga sakit na stroke or lagi ati manunon ka oo natural kay nasakit ati manunon ka unya gibiyaan ka unya despite sa rason nga nung naing-ana ka wala gihapon nagpabilin or wala ning atiman sa imuha so siguro kung pagpadasig lang karon sa atong letter sender no nga dili siguro ingon nga totally nga sayop nimo kung naaman galing ang iyang desisyon naamang gyud na naman gyud iyang desisyon nga nibiya sa imuha dili na ingon nga imong pagkulang kung di siguro na ay kakulangon sa iyang kaugalingon nga dili niya kaya nga barugan dili siguro niya kaya nga magsilbi lang sa imuha dili siguro niya kaya nga magsudong sa imuha nga ing-ana kalisod ang imong kahimtang or baka po dili niya kaya nga mag-antos sulod sa inyong kuan unya kulang sa pinansyal. Wala kasayod kung unsa gyud ang pinakarason niya kay wala man sa istorya, di ba? Wala man istorya sa iyahan na nanghidra nga ma-birthday yes, unya wala ni balik. So naa sa iya letter sender ang siguro issue kung unsa man galing ang iyang kung unsa man galing ang rason niya sa iya ang issue. So luckily sa imuha is
naamay nahitabo wala ka ingon nagpakalugmok. Parte gyud sa atong kinabuhi ang ingana lagi no nga mga kalisdanan lain-lain man nga pamaagi pero mo agi ug mo agi gyud ang usa ka tawo sa mga klase nga pagsulay. So kudos ra pod sa imuha nga naning kamot ka nga bisan pa man og terrible na magyud to no para sa ako terrible na gyud nga sitwasyon nga kung kanus maglisod ka og lihok dili ka wala kay ingon pa kinahanglan nimo og kamot nga motabang wala na hinuon pero wala ka nagpadala instead nga naning kamot ka og nakabalik ka nakabangon ka og balik sa imong kaugalingon og karon hinay-hinay nga naning kamot usa na lang ang imo na lang isipon is ang may rason gyud nga nung naabot kasi nga nga sitwasyon siguro usa sa mga rason is mahimo ka nga encouragement sa uban pa din nga naapoy downfall nga naagihan pero para makit-an ka or ma-share nimo ang imong istorya nga naa may susama ka kalisod or para sa uban nga medyo wala na gyud kay chance para makabawi is dili gyud ulahing tanang samtang buhi ta may ingon ba habang may buhay may pag-asa di ba no? So para sa kutong linya ni Ate Will nga kung dili pag yun ka kuhaonon aw dili pag yun nimo oras dili pag yun so para sa ako mao nagingon no nga bisan nun saon man nato pagpangandoy nga maundang na ang mga kasakit na iuban mo surrender gyud gani kutloon ila nga kaugalingon nga kinabuhi pero usa ray tinuod ana kung kinsa ang naghatag sa ato ug gasa sa kinabuhi maura pud ang may katungod nga mukuha so dili nato unahan ang higayon dili nato unahan ang panahon labi na dili nato pangunahan ang atong amahan so salamat sa imong sa imong kaagi sa imong pag-share sa ato ang programa sa imong pagbangon bisan pa man sa kalisod or yes. ka intense or kabug-aton sa imong giagian. So, kudos sa imo ha. So, maayo no ang salamat Ate Jane sa imong mga ayong hunang-huna nga gikahatag sa atong letter sender karon. Ug aduna koy kadugang gamay no. Nga naapagyud kay mga tahas Eduardo nga gihatag sa Dios sa imo kay ngano bisag ang uban lang gani no gamay lang nga balatian mo diretso na dayon nga makawala na sila Ate Jane sa kalibutan. So sa iya kagrabe nga kuano give na experience sa iyang pagka-stroke apan naagihapon siya karon. So gihatagan siya sa Ginoo another chance nga siguro naapa kay misyon nga gisalig sa Ginoo sa imo ihatag sa Ginoo sa imo so insakto ka nga nagpakita ka og kusog no nga bisan sa imong pagkamalisuro naning kamot gihapon ka karon pag panginabuhi Ate Jane nga magbaligya na lang kuno siya bisan unsa para lang siya provide sa iyang mga maintenance. Mm-hmm. So insakto gina nga imong gihatagan ang imong kaugalingon o pagpaningkamot o bili nga magpakabuhi pa ka din ng kalibutan kay mo nagiingon nga ang kami niyo unta no nga mo nagiingon Ate Jing nga till death do us part pero nawala na mostly kay naamang gid na dili lang sa atong nasod no pero tibuok kalibutan na agi na siya nga mo iwas gid Ate Jane murag mo escape ba sa ilang mga obligasyon musibat pero according to study mas daghan di ay ang lalaki nga musibat sa kuan Ate Jane kung in times of illnesses nga ati manono na ang spouse so mas 7 times kuno kadaghan ang mga lalaki nga mo escape o mo live sa ilang asawa obligasyon nga ati manono na so muna no sa atong nakita o atong na kuan according to experts sa true sa ilang study nga naagi na siya dili gyud mawala na sa ato ang kanang murag maglikay o mapulaan baka Ate Jane labi nag kanang wala na kwarta no kay sa iyang kuan case diha naman ni biya ang iyang asawa sa wala na sila kwarta. Mm-hmm. So sometimes ang mga masakiton usahay di ba kinahanglan nato pagsabot kay naman gina sila Ate Jane anak nga time irritable yes or kinahanglan gid sila nato pagsabot o pag-care. So mo nay atong obligasyon o naon-unta no nga isip asawa o magtiayon nga mo na gaynon nga in times of troubles, in time of illnesses or sickness or
kuan kanang health magkahiusa or magtambayayong kay aron kuan kuno ang kaminyo na Ate Jane strong na strength. So nako ikadugang no para sa ato tanan nga nako na 11 ways to keep your marriage healthy while in caregiving. So kung di man ginato kalikayan mga ka-feelings nga aduna tay mga balatian nga moabot o sulay no kanang nagip atong mga kapika sa kinabuhi or kita mismo makabaton og mga balatian, so kinahanglan ginag importansya or kinahanglan og pag-care. So number 1 no, kung kita ang nabilo o kita ang kaning mahimong caregiver. So number 1, don't procrastinate. So ayang dugay-dugaya ang mga balatian, so kinahanglan ta nga mag-need ta og medical attention sa atong mga doktor kung dili na nato kana siya. Dili bayan-bayanon. Oo, dili lang dadon-dadon. Kanang kuan lang ibutang lang nimo sa balay nga diha ra ka mag-atiman. Kundi mag-need ka og mga medical treatment. So number 2 no, topic is off limit. So kung ikaw nag-atiman, so ayaw kuan sa imong asawa, imong giatiman nga kanang di na ka mo istorya, di nimo siya kung Ate Jane kanang di nimo i-open kung unsa imong gibati or unsay imong nakita niya. So pakig-istorya gihapon sa imong kapikas aron kuan kanang di gihapon siya kawad og paglaom. Labi na kung mga kuan mga kanang worse na ba mga illnesses. So number 3, no to reason for his to listen. So nakuno imo tudluan siya nga mamati gihapon sa imuha. So sa pinaagi sa imong pag-talk sa iya or pag-share sa imong mga gibati, so nagihapon siya nag-uban sa imo. Number 4, don't wallow in self-pity. So ayaw paglugmo kuno nga magkuan ka sa imong kaugalingon kanang mag self-pity ba nga unsay nga ana Ate Jane nga nagpakalugmok ka nga murag makaluluoy na gid ka kaayo kay naamo diha nga dapit, naamo diha naka-experience mo ana nga mga pag-trials. So ipakita nga strong ka. Ayaw pag kanang dili bitaw Ate Jing nga mag-apil ng pagkakasakit. Magpaluyo-luyo po. Kay lisod baya kung naay masakiton sa atong pamilya. So number 5, don't cast blame. So ayaw iumol ang kuan mga pagbasol nga kana bitang i-blame nimo nga ikaw manggod kay abusado ka sa imong lawas kana manginana ba. So dili na kinahanglan nga imo pa siyang i-blame kun dili imo siyang i-encourage. Hatagi siya kung kanang mga kanang kuan lang may lang ginagmay pero kanang dili maka-offend. So number 6 siya practice teamwork. So kamong duha magtinabangay. Kay na may uban masakiton Ate Jane nga dili mo cooperate sa imo nga patumaron ni magtambal dili kanang murag kuan ba kanang pasug-o gahion og ulo. So inana ikaw mo yung maghatag niya og positibo nga mga kanang kinaiya nga magtinabangay mo duha imo siyang i-encourage. Number 7, give each other space. So ikaw nga dili ka ikaw ang nag-atiman, so allocate og oras nga imong schedule nga mo kuan bitaw si Ate Jane mag-inosara ta nga mag kining meditate or mag-reflect sa imong mga thoughts sa mga kuan labi na gid mag-refresh sa spirit no nga imong tan-awon nga nung naingon man kuani nga trials man po daw na Ate Jane sa imuha kung naay nasakit sa imong partner manginana. So pagsulay po na sa imuha kung asa kataman. Yes. So number 8, keep the flame alive. Kung bisan kuno nga masakit to na imong partner, ipabilin gihapon ang imong kuan kanang paghigugma sa imong asawa. So pakitaon gihapon nimo imong partner og kanang ang imong mga caress, mga unsa diha, don't forget kuno to say the 3 words sa imong partner bisan naa na siya nagmasakiton. So i-care gihapon nimo siya. Ipakita nimo nga importante gihapon nimo siya sa imo o sa inyo pamilya.
So number 10, build a support network. So kanang naatay masakiton sa pamilya, dili nimo kaya nga kamo lang duha, di ba Ate Jean? Mhm. So kinahanglan gyud kag support sa imong mga igsuon, mga friends nga mo replace sa imo kung sa pag-atiman na. Di ba nga ikaw sa karon pulihi sa ako kay Mosampit. yes, mosampit ka dili kay imong Solo-solo. solo-solo. So dili na maayo. So mo na maayong buhaton no sa partner. So last, stay healthy. So kung kita nag-atiman og mga masakiton, kinahanglan ipabili nato ang pag-care po sa atong kaugalingon nga magpabilin ta nga healthy kay kinsa pa may mo atiman kung kamo na duha ang nagmasakiton. So mo kuan gid ka no, i-maintain gid nimo ang imong kauan health nga ma-strong. So ayaw pagpalugmok-lugmok, ayaw pagpaluya-luya kay maluya namang duha. So wala na mo atiman lahi ra ba gid ning atong feeling nga mag-atiman tag masakiton murag matakdan pud dati Jane. So mao to no nga mo nay atong buhaton. So mga ka-feelings og Eduardo di ay siya. So Eduardo, ang imong buhaton karon pagpadayon lang sa imong pagpaningkamot ug pagampo sa Ginoo nga hatagan jud ka og kanang matotally healed ng gyud siya Ate Jean aron imong mapakita or imong kuano nga madaog o magmadaogon ka sa imong mga trial sa kinabuhi. So dili ta magpakawa sa paglaom kay mo tinuod gyud na nga atong kuan Ate Jean nga atong nabitaw atong madunggan nga kung patyunon na ta kana mapatay ng yun, no? Kuhaan na gid ta sa atong amahan o sa atong kinabuhi nga hinulman. Apan kung dili pa, nagpasabot nga naa pa daw tay mission nga itaha sa Ginoo kanato. So maura to mga ka-feelings ang akong ikasulti ni Eduardo. So paning kamot nga malaumon ka no nga ayaw pagpakawa sa paglaom nga totally held gyud ka sa imong balatian o padayon lang. Ayaw kalimti ang Dios nga mo'y naghatag nato sa kinabuhi. Karon atong ipadayon ang atong pagbasa sa quotes for the day. Kan sa baseme.com. So nag-ingon, hard times may have put you down sometimes, but they will not last forever. When all is said and done, you will be wise and strong by Anurag Prakast Ray. So gamay lang kuan Ate Jean, no? Pagpahanay sa atong coach for the day karon ning kahapon. Yes. So para sa ko tinuod gyud na Ate Will no, bisan pa man siguro og mga ordinaryo nga tawo, pag makasinati ta og kalisod sa kinabuhi unsahay makapadawon, makapaluyag gyud sa ato at tinuod gyud na nga makapaluya sa ato labi na kung bugat kaayo ang ato nga ingon tang masugatan nga pagsulay. Pero managingon but they will not last forever. Dili magpabilin nga ingana ang atong kahimtang mga panahon nga down ta pero mutuyok og mutuyok gyud ang kalibutan. Syempre inubanan sa atong pagpaningkamot ug atong pagsukol sa mga hagit sa kinabuhi, makabawi ta, makabangon ta and makabalik ta og barog sa atong kaugalingon. Ang tanan og mabuhat na nato ang atong ingon pa obligasyon, ang atong part nga musukol or ingon pa maningkamot nga makabangon ang tanan nga atong naagian ang makahatag nato og ingon padugang nga kaalam og dugang nga kalig-on sa pag-atubang pa sa kinabuhi. Alright, salamat Ate Jean sa imong pagpasabot sa atong coach for the day. Ug karon mo padayon ta sa atong Bible verse for the day. Naggikan sa sulat sa Matthew 10:26. Nga nag-ingon, but Jesus beheld them and said unto them, with men this is impossible, but with God all things are impossible. So mo na giingon nato no sa atong Ginoo nga kung kita tao wala tay mahimo kung tungod lang sa atong mga pagpangagpas kung dili ang Ginoo ang tanan ang adunay gahom sa patuman sa tanan niyang ginamithi alang kanato or giplano para sa atong kinabuhi. So mo nagiingon nga mga bitaw ta Ate Jean nga walay imposible sa Ginoo.
So pinaagi sa atong magpagpangamuyo, pagampo ug pagtuo nga ihatag sa Ginoo ang atong gipangayo. So iya nang ihatag nato, dili daw niya ikawang kanato. Kung iyang nakita nga makaayo sa atong pagkinabuhi. Naman kitay igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban karon yung kahaponon uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Well, uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw og dalay ko.